Morning. Ngayong buntag po. Kamusta ang kabuntagon na to diya? Ay, dalagan ng Ginoo. Nagkuan ko kay ang cellphone. Sa tawag niya. Ma'am, dalaygon ang Ginoo, ma'am. Kinsa man ang Ginoohang dalaygon, ma'am? Si Jesus. Kinsa man ang Jesus, ma'am? Kay diyan ingon ra ba San Pablo, ma'am? Buhat 17:24 wala ang Dios niini mga templong gimugna lamang tao. Born again gitukod ra ba nagtao? Kinsa man ang Ginoohang Jesus ay mong gingon? So, padayon tatong ingon, no? Kaya padayon tatong ingon kagahapon at kagabi. Ayaw to ka, bro. Kato ganing Tukon. 1 Timoteo 16. Alay, kadala, mama. Ingon ka kagahapon. Kadali lang, ma'am. Kadali, ma'am. Kay pasudlon sa nako ni si pastor ni siya, ma'am, sa born again. Murag mo ada gwening alipuris. So kani ngayon ka magpastor ani kay pastor man nimo in the first place nya karniro pug kanya. Nya karon di lang ko magpastor in Darwin Butlay kay in the first place pud ma'am dili ko niya karniro ug di pud siya nako pastor. Sige. Okay. Atang butlay. Na. Tang, So, pasok ka na tang. Sige ma'am. Niungon ka kagabi sa ako Mm. sa amin nimo nga si Cristo Jud ang ginamit dinha sa 1 Timoteo 3:16 nga nago na tong relihiyon si Jesus Jud. Ang gusto ni Jesus sa ato atanan is magkaroon tag tinuod nga relasyon sa iya nga diha ra gyud nakasentro sa iya. Ang tanan nga pagtulunan Mo lagi. diha ra gyud. Ma'am. So Kadali, mama. Ang imo man yes. kung confirmation gabi ma'am, walay relihiyon gyud nga makaluwas. Mo gyud to imong giingon ha. Bisag i-review na to ning ato ang live kagabi wa joy relihiyong makaluwas. Question ako ma'am. Lagi question ako kada lang ha. Ingon ka ha, walay relihiyong makaluwas kay si Kristo ray man luluwas. Ang question ako, kanang naa sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16, nga giingon ni San Pablo, relihiyon, makaluwas na o makaimpirno? Tama itong giingon kagabi Sa makaluwas na o makaimpirno? Ang relihiyon di ang ginamin si Jesus. Wala ko mangutana, ma'am. Ma'am. Kadali lang, mama. Wala ko mangutana, ma'am, ug kisay gimin anang relihiyon na. Ang question ako ba kanang gimension diha ni San Pablong relihiyon sa unang Timoteo 3:15, makaluwas ba na o makalaglag sa impierno? Makaluwas ang relihiyon. Daw naraman day. Tumato di mo makaluwas ang relihiyon. Unya sa niagi nimong previous live niingon ka nga di makaluwas. Hamay tinuod na yung giingon nimo, makaluwas o di makaluwas? Ang giingon nako is ang relihiyon nga tinukod sa tao nga ang tao ang ato ang paminahon ang tinuhuan sa mga tao. Ma'am, dili wala ta magisgot regarding about aning the doctrine of religion, the culture of religion, o sinaa na relihiyon na. Ang giimo man kong confirmation gabi there is no religion can save us because only Jesus. Question, kanang relihiyong giwali ni San Pablo sa unang Timoteo 3:16, makaluwas na o makaimpirno? Ingon kag makaluwas. Na day relihiyong makaluwas. Ang pakutan na. Na ba relihiyong makaluwas, ma'am? Na ba relihiyong makaluwas? Giingon ako kanina nga yes. Unya katong niingon po ka, ma'am, nga walay relihiyong makaluwas. Bot-bot ba to? Kinsa ang giingon din ha? Kasi kadali lang, ma'am. Akong ko i-confirm tong imong giingon ba nga walay relihiyong makaluwas kaya karon imo na pong gibawi nga naa day relihiyong makaluwas. Katong una nimong statement bot-bot ba to ngingon ka nga walay relihiyong makaluwas samantalang karon ningon kang naa di ay. Si Jesus ang ginamin din. Lagi wala ko mangutana, ma'am, ug kinsay gimin diha, kinsa bay ginamin diha. Ang relihiyon matod mo di makaluwas. Karon niingon na sad kang makaluwas di ay. Hay may tinuod ani, ang makaluwas o di makaluwas? Pabalik-balik ang imong pangutana gab. Lagi. At sa klarohon na to ni kay in the first place murag na nailad na hitabo aning tungoda. Ang giingon nako na ay relihiyon nga makaluwas pero klaro. Karon niaging live na to gabi gagalisod kag Tagalog. Ingon jud ka nga walay relihiyong makaluwas. Asa may tinud ani kaning naay relihiyong makaluwas o kaning walay relihiyong makaluwas? Tinukod ka na sa tao nga relihiyon nga mga pagto ang mga tinuan. Asa ma'am, dili ni issue din ni ma'am ug usang relihiyon na ma'am gitukod ba nagtao dili kadali lang ma'am.
Dili ta issue diri ma'am kung sa ning relihiyon na gitukod ba nagtao wa. Ang imong Ay. confirmation ganina makaluwas din ning relihiyon samantalang Ingon gabi ang ko- galisod kag Tagalog dili din makaluwas ang relihiyon. Hamay tinuod ning pahayag nimo. Kani makaluwas o kanang dili makaluwas? Tubagon ta ka nga yes, makaluwas siya. Asubot-bot tong giingon nimo gabi nga di gid makaluwas ang relihiyon kay only Christ lang. Only Christ. Yes. O sa to pa but-but tong giingon nimo gabing di makaluwas kay karon imong bawiong makaluwas na pod. Makaluwas ang relihiyon ni Jesus, dili ang relihiyon nga gitukod Ah, sa tao sige ma'am, ay nani ma'am. Oh. Hayon may ka Kristo yung makaluwas nga siya. relihiyon. Unsa mang relihiyon ang ni Jesus nga makaluwas ma'am? Ang iyahang mga pagtulunan O lagi unsa man unsa man pagtulunan na ma'am kay daghan kay relihiyon ro ma'am, na Baptist, Alliance, Methodist, Mormons, Pentecostal. Tanan na ma'am sige gingon nga kami gitukod sa Ginoo. Hayon may ani sa Ginoo. tanan nga born again ka man o unsa sangko ta tanan kay Jesus. Sangko tanan ang atong Sangko? pagtulunan diha Sangko? kay Jesus. Sa ato pa di ay Yes. apil to mga satanismo nga relihiyon sangko patas Ginoo. Kana sila nasayod ang Ginoo kung unsa ang tinuod nilang tinuod nilang tinuodan. Ana ma'am, murag kaning tungoda ma'am, akong nahibaw-an ma'am, murag nanay ilad na hitabo ani ma'am. Straight Ay sus. to the point. Sama sa ingon, kamoy na ilad, Dili ma'am, ang ingon nimo gabi walay relihiyon makaluwas karon imo na pong gibawi nga naa day relihiyon makaluwas. Unsa man gitinuodan ni? ang ginamin. Si Jesus ang ginamin. Ayaw. Sumutuo ka ma'am, ang relihiyon si Kristo di ay. Yes. Oh, so makaluwas gid ning relihiyon, di gid ingon nga di gid makaluwas. Si Kristo. Yes, So, si Kristo. Unsa may imong view? Ma'am, unsa may point of view nimo niingon kagabi walay relihiyon makaluwas, only Christ. Unsa man na? Ang point of view nako, ang tanang mga simbahan kailangan nga ang itudlo nila pagtulunan ni Kristo kay niingon si Kristo diha sa buhat. Sige, pagtulunan ni Kristo ta, pagtulunan ni Kristo ta. Sige, sakyan ako na imong pagtulunan ni Kristo. Ma'am, ma'am, sakyan na to na imong pagtulunan ni Kristo, ma'am. Di ay ako ibasahong libro, mama. Ako tanaw ni ma'am. Introduction to World Religious and Belief System. Nakarecord din ang mga major religion sa atong kalibutan. Judaism, Shintoism, Islam, Christianity, Buddhism. Nakarecord sa dala kadali lang, ma'am. Kadali lang, ma'am. Ayo sagsapaw-sapaw. Kay wala ra bay lugar sa langit ning mananabaw. Disgrasya juga ni. Ako basahon ang gitawag sa Paina 71, ma'am, ang kining Introduction of Christianity ni ingon. Christianity is a religion that is very familiar to Filipino because the Philippines had become predominantly Catholic since the Spaniard occupied the country from the 16th to 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered the world largest religion, pinakadako ha, a religion based nga nagbase on the teaching of Jesus Christ who is considered the Son of God or the Messiah or Savior. Mooyon ka ba ni ma'am nga ang Katoliko ang among gibasihan si Kristo? Salamat kung niuyon mo Good, palakpakan. Wala. Oh, di na pa salamat tumaday ka. Ma'am, happy ta jud ka mag-Katoliko, ma'am. Gamay na lay kulang, ma'am. Niingon kagagabi na katong basa nato diha sa buhat 4:12 nga wala nay lain pa sa tibuok kalibutan ang makaluwas kanato kun dili si Jesus lamang. Ingon mo ang sa ato pa di ay ma'am, ang relihiyon dili makaluwas kay si Kristo ra. Ma'am. Sa ato pa ato na lang po ning iikuan si Kristo ra jud makaluwas, di gid ang relihiyon. Ang relihiyon nato si Kristo, relasyon nato kay Kristo. So kanang gipasakupan nimong born again, ma'am, unsa man na? Kanang gipasakupan nimong born again, unsa man na? Salamat sa Ginoo kay ang amo ang ginaampo ang Relihiyon ba na dili? Kanang gipasakupan nimong born again, relihiyon ba na dili? relasyon sa Ginoo, relasyon sa Ginoo. Ma'am, kana bang gipasakupan nimong relihiyon nga born again? Relihiyon ba na? Yes or no? Unsa ang imong gipasakupan? Unsa imong gipasakupan? Ako na may nooy pangutan-on niya unsa akong gipasakupan. Ang ako bang gipangutana sa imo, unsa ka nang imong gipasakupan karon, unsa man na? Relihiyon ba na o dili? Relation, unsa ibig Unsa relation? Wala ko mangutanag relation ba na siya? Unsay kuan na?
Kana bang born again ba nga imong Ang gisudlan born karon again, imong diin dili na ka siya- sa Brad dili na Brad siya aw, relihiyon. ma'am Brad Minoon. Ma'am inani ma'am kanang imong gianiban karon nga simbahan nga diin ka nabunyagan unsa may tawag kana relihiyon na dili. Dili na siya relihiyon. Okay, kundi sige relasyon ma'am. sa Diyos. Namang kagawas nasod no. Namang kagawas nasod. Karon, tama mali. Naaba karon sa gawas nasod, tama mali. Mali. Asa nakas pinasron, ang sige na lang. So, kung mugawas ta ma'am, di ba mo kinahanglan tag passport ana? Sa passport ma'am, naay nakabutang dito religion. Unsa may imong i-fill up anag religion ma'am? Unsa imong ibutang ana? Christian. Christian? O specific kung sa nga Christian na, kay dagan kang gaglimog Christian, mayong buntag ni Reverend Father Darwin Gitgano. Unsa may specific Christian, kaya ako mo, ingon na ba kung Christian ko, unsa man ang specific na? Ang pangutan unta ka. Ah, Unsay ko ninyo Roman Catholic, unsay ko ninyo unsay founder ninyo si Jesus. si Kristo ba? ang founder na mo na, Roman Catholic. Oo, so si ang Christian nganong natawag man na silang Christian? Unsay Tungod kay kami ang real nga Christian, dili kamo. We are the real born again, ma'am. Ang Katoliko nga simbahan nga gitukod ni Kristo as a real born again, ma'am. Tandaan mo yan. Ayo nga mga tinuan. Ha? Gikan sa pagano kamo mismo ni ingon. Wala ma'am, dili gikan sa pagano ning among simbahan bago ra gali kung gabasa aning ebidensya o. Sus di man maminaw. Gig kamo mismo ni ingon. Napay lain ma'am, napay lain akong ebidensya ma'am. Sa Kamo mismo. napakoy laing ebidensya ma'am, dara ma'am. Nelson's Dictionary of Christianity ma'am. Basahon nako para moingon jud ka nga dili gyud paganismo. Ay sa sapaw. Para maklaro nato nga dili gyud paganismo ang Katoliko. Mubasa ta dili ni Dictionary of Yawa niti ha, Christianity ni. Niya. Roman Catholicism paina 596 ningon. Ay sa sapaw. Kiningon man ka nga ang Katoliko pagano og tiniuhan. Gatong tanahon. Roman Catholicism. Ay sa ay lagi ayaw sapaw-sapaw. Tuwa sa mga Ingon, dili ako. ha? Ingon na minaw ra man ko ganito. Dili, lingon ka nga, ang Katoliko pagano, di mo nang tagaan, tagag ebidensya. Ako sang basahon, mama. Hari-hari, kadali lang, ma'am. Ako sang basahon, Ay, sa ba? Ayaw sa, malagi, masakitan na ba dayon ka dayon? Sa, magbasa ra ko, igor akong magbasa. Ma'am, igor akong magbasa, ma'am. Ayaw lagi, sapaw. Mga Ay, pagano. igor akong gabasa, basahon ako ha. Roman Catholicism, Apostolic faith taught by the Roman Catholic Church. Pangapagtuo sa apostolis ang gitudlo sa Roman Catholicism. Naaman ebidensya o. Haman na imong giingon pagano ron. Asa man daw itong giingon ninyong ang inyong mga katigulangan nga minaw ra ko. Wa may labo. Patalang katigulangan na mo ma'am. Kay in the first place paminaw sa mama. Wala may labot ang giingon na mong katigulangan, nga nagdawat ang mga gitawag na mong superstitious belief, kay wa may labot ana. Kay all superstitious belief, naana sa mong Catechism of the Catholic Church, gisalikway na namo. Inyo day pagtulunan sa mga apostoles, nanong dili man ninyo isentro kay Jesus. Gisentro man na namo Ginoo. That's why ang nidawat sa mga apostoles, nidawat ni Kristo, ug ang nidawat ni Kristo, nidawat sa nagpadala ni Kristo. Lakasentro man na. Mabita ning ma'am, kadali lang mama. Kung imog yung balansihon pag-ayo ma'am, sige kag pangutlo anang bersikulos Biblia nga ang nagsulat mga paring Katoliko. Si San Pablo pare, asa man sa nimong pare sa bunagin. Dili sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Asa man gikan ang iyang pangutok. Asa gikan pangutok gikas Ginoo? Alang-alang man. Oh. Oh. Asa iyang kakayanan sa pagsulat. Kaya nan, guided by the Holy Spirit na. Kaya in the first place, kung imog yung bali-balihon tuwad-tuwaron, si San Pablo, dili na apel sa 12 ka mga apostoles nga gipili ni Kristo. In fact, namatay si Judas kay gahikog, dili pagit si San Pablo ang gipuli, si San Matias. Unya karon si San Pablo, kung imong balansihon, manglulutos ba yana? Di how comes na convert siya? Kay si San Pablo, ma'am, sa iyahang kaugalingon lang ha. Iyang pagila sa iyang kaugalingon, Pharisee of the Pharisees na. Ug sa kuwan pa ni hari sa mga hari. Siya lagi ang pinaka. Pero ngano na-convert man to siya into Christianity kung si San Pablo imo nang istoryahan og oy si Kristo nabanhaw baya. Di na mo tuo basta-basta. Pero ngano na-convert siya because siya mismo nakasinati ni Kristo personal nakita niya sa pananawon.
Unya ikaduha, Ibig sabihin- ngano nga ang simbahang Katoliko gid gipakonberta ni Kristo tungod sa daghan kayong mga tao nga nagpakamatay sa pagtuo, martir. Kinsa matawhana magpaihaw og ulo diha ma'am, magpaputol og ulo, way klaro ni simbahang Katoliko. Sa born again ma'am, nanigulang na lang kog depensa aning pagtuong Katoliko. Never pa jud ko nakakita sa born again nga naagyo dihay santo sa inyo sibahan. Straight to the point. Sige. Dirita mutakel sa giingon Nga. nga wala na ilain pa sa tibuok kalibutan ang makaluwas kanato kun dili Ah, sa Jesus lamang. Nya naman day relihon makaluwas naraman din. Ma'am, lahi ang manluluwas sa to pa day ma'am si Santa Maria di dito makaluwas. Si Santa Maria gigamit ra siya sa Ginoo. Ha? Ra? Sa ra kaning term ra ma'am. Ma'am, kadali ma'am. Kaning term nga ra ma'am, dire ba jud ko modawat aning term nga ra? Kay wala rin tayo mabasa sa Biblia nga si Santa Maria gigamit ra. Kaning term nga ra ha, bantayan na to na. Ang pangutana, naa ba siya'y kalanggit? Yes, dako. Tanawon akong Biblia ha. Biblia atong basahon. Dako kalambigitan ma'am. Tanawa, isa. Lagi. Atong basahon ang Biblia ma'am. Kay dako yung kay kalambigitan si Santa Maria sa kaluwasan. Kay giingon sa amo panudlo niya, mo may labot. Without, paminaw sa, kay without Mother Mary, walay Kristong matao. Kung walay Santa Maria, ang simbahan orpan. Kabalo ka kung sa orpan, mga ilo na, why nakatiman. Dako basahon ha. Sa Hebrehanon, Kapitulo 2, versikulo 14, paminaw. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Diin man gikan ang unod ug dugo ni Kristo nga gitahan niya dito sa krus aron tang mga luwas sa inyong founder. Kay Santa Maria, kay in the first place si Kristo nahimong tao tungod ni Santa Maria. Mangutana ko sa imo ha. Mutubag ko si mo ha. Si Maria ba naab na ba siya sa pagbuhat sa kalibutan? Wala pa ma'am, pero moingon kang spirituality, kanang experience ma'am, atong sa klarohon na. May di magklaruhay tadaan ba? Sa wa pa mahimo ang kalibutan, naanay paminaw sa pagkasabot na tuan ni ma'am. Ang bata nga grade 1 section tambis ma'am, di gina kasabot og istoryahan mo basta di maminaw maestro. So malit. Naminaw ko sa pangutana nimo, paminaw sa akong tubag ma'am, paminaw ha. Gusto mo kagagatinawan? Sige. Itong bago na. Sa wala pa nahimo bisan unsa, si Kristo eksistado na. San Juan 1:1. Atong timan-an nga si Maria anang tungoda, wala pa siya. Pero ang gigamit diha sa dihang nataho na si Kristo, si Santa Maria. Kay kung imong balansihon, si Kristo wala mo ambag gikag langit. Imagine ni mo mamha, ang Dios amahan gamhanan baya na. Tanan pwede mahimo niya. Pwede raman ang Dios mahingog mo ambag gikag langit. Hoy, naala ko. Mga luwas na mo karon. Wala. Ni proseso siya gagi. Gihanyo niya si Santa Maria kung mahimo. Pwede regali unta to sila ang Dios amahan og si Santa Maria mag face to face sila istorya kay pwede nas Ginoo. Kay walay dili mahimo sa Ginoo. San Lucas 1:37. Apan nganong gisugo pagid niya si Anghel Gabriel ingna dito Santa Maria kung mahimo ipakatawo niya si Kristo bay kay nagluoy kog tinuod sa kalibutan gihigugman ako pag-ayo na. San Juan 3:16. Diingon si Maria sa Anghel, sulugoon ako sa Dios, matuman untang imong giingon. Be it done unto me according to your word. Og niingon si Santa Maria, dili ko musugot ana kay dili ba basta-basta magburo suwa ko ibana. Unsaon na lang atong kaluwasan karon? Mo nang diha pa lang daan sa pagdawat ni Santa Maria sa hanyo sa Dios Amahan, nagsugod ang iyang pagkamediator diha alang nato. Ako ha. Basi magkamali ka nga ang dili wala nagkamali ma'am, ang Biblia nagingon na. That is why si Santa Elizabeth nga igagaw ni Santa Maria niingon siya pagbisita niya kadali lang ma'am. Niingon siya pagbisita. Wala ta na mali gabasa kog Biblia. Nga miingon ka ang mediator nato si Maria. Yes. Kay in the first place ma'am, enani ha. Kani bang gitawag sa Latin ma'am, di man day ka kasabot og Latin ba? Pinaagi ni gikan ni Santa Maria nga paminaw sa bahoy. Inani ha. Gikan ni Santa Maria, ihatod tang Santa Maria padulong ni Kristo. Si Kristo na po'y mohatod na to sa iyang amahan. Nakuha? Kay
Tanaw na to, ma'am, ha? Ma'am, ani, ma'am. Tanaw na to, ma'am, ha? Ang senaryo sa Biblia lang, ma'am. Kadali lang, ma'am. Kadali lang. Para makasabot yung kagtarong, ma'am. Ang senaryo sa Biblia, sa sapo, ma'am. Para makasabot yung ha? Ang senaryo sa Biblia, ay sa ba? Ang senaryo sa Biblia, mo istorya ko mo sa po. Ma'am, si Kristo ug ang yawa nagistoryahanay, naminaw ang yawa. Og di ka maminaw, labaw pa kasawa ni. Aminawa ko, ma'am. Aniya, sa Biblia, ma'am. Ikaw na nagsulti ka ang gitor na to. Kadali ako galing gi-explain. Ako galing gi-explain. Sa ako sang explain nun. Lagi ba ako sa i-explain eh? Ani, ma'am, ha? Ma'am, kadali lang, ma'am. I-explain ako, ma'am. Ma'am. Sa senaryo sa kasal, paminaw sa ba? Sa kasal sa kana, ma'am, ang senaryo diha, nahutdan og bino ang gikasal. Kay sa tradisyon sa mga Hudyo, isa ka simana ilang kasal ang selebrasyon. Tulo ka adlaw, gikan sa ilang pagselebrar, nahurot ang bino. Kung imong balansihon, ma'am, in the first place, bino ang problema. Sa tradisyon sa mga Hudyo, dili, usa na kada kung makauulaw. Kung mahutdan ka og bino, kun naa ka sa daghang kay bisita. So unsay gibuhat ni Santa Maria? Gihawas ni Santa Maria ang ilang pagka kanang gigigikan sila nga giyawa sila sa kaulaw. So sa mayang gihimo, iyang giingnan iyahang anak, nak, wala sila bino, nak. Bino pag yun, ha? Supak pag yun kayo na sa inyo, ha? Ano sa may gingon ni Kristo? Babayi, ayaw ko didis akong buhaton kay wa pa moabot ang akong takna. At the time, paminaw sa mismo, ha? Mismo si Santa Maria ni Sugo sa iyang anak, ha? At the time nga wala pa maabot ang takna ni Kristo. Wa pa maabot ang iyang panahon. Gituman niya ang mando sa iyang inahan. Samot nagkakaroon nga humana iyang panahon. Wa gali mo balibad si Kristo sa iyang ginikanan sa hanyo. Dingon ba si Kristo, hoy, paghilom diha Maria, bino pag hindi mong gihanyo nga bawal ba ng bino, di ta pwede mahubog. Yan na? Pwede na ko mo to. Sige. Pwede na ko mo to. Di man to pangutana, ma'am. Pwede na ko matubag. O sige. Unsa man tong giingon dito ni Jesus dito sa Lucas 23:28. Ha? Saha din ang giingon Lucas 23:28. Sa Lucas 23:28. Yes. Unsa man? Unsa giingon niya diha? Lucas 23. Mga babay. Basa. Lucas 23:28. Yes. Unsa may? Ako basahon na 28. Nalukop na magagpangutlo og bersikulo, ma'am. Walingaw sa ni mo, ma'am. No. Sa. Akong basahon na unya milingi si Jesus kanilang mingon, mga babae sa Jerusalem. Ayaw ninyo gilaki kung dili ilaki ninyong kaugalingon o inyong mga anak. Kung sa may mong concern ani? O sa may concern ni mo ani? O sa may concern ni mo ani? Si Maria naaba dito sa that time? Ha? Unsa ingon niya hilaki ninyo inyong kaugalingon? Si Maria. Kinsa may giingnan niya aning mga babae? Si Santa Maria ba? Ngano? Pataka do. Wala may. Naunsa namin taong kamamoy. Jesus, maingon siya nga mga babae sa Jerusalem. Babae sa Jerusalem. Hilaki ninyo inyong kaugalingon ang inyong mga anak. Uy. Hilaki ang inyong mga anak ug inyong kaugalingon. Lugar si Maria muhilak sa iyang kaugalingon, buhilak sa iyang anak. Gadaan naman siyang gitagaan ni Simeon nga ngimo ang kaguol mulagbas sama sa espada. Kasi mong kasing-kasing. Karon, ma'am. Og walay ma'am, ani na lang clarification. Sa clarification, ma'am. Ma'am, clarification lang ni ako, mama. Og wala si Santa Maria, ma'am, naabay Kristong mahimong tao? Pangutana, kinsa may gamhanan sa kadali lang ba, ma'am? Kung walay Santa Maria, naabay Kristong matao aning kalibutan na. Ang pangutana sa nako. Yes or no? Yes or no? Ang pangutana sa nako. Na, ako'y nangutana nimo, ganina na kasi yung pangutana. Akong pangutana, di wala na ba ginilang kinahanglan og explanation, yes or no lang. Sige, ang pangutana na ko, kung walay Santa Maria, naabay Kristong matao, yes or no? Ang pangutana na sa ba, ani kalaro na ko, kung walay Santa Maria, naabay Kristong matao, yes or no? Kung buhaton sa Ginoo nga makatawo siya di sa kalibutan, bisag wala ang inahan niya, mabuhat na siya. Wala ko mangutana, og mabuhat ba nas Ginoo bisag walay Maria? Ang ako ba, kung wala ba si Santa Maria, wala ba'y Kristong matao, yes or no? Abi ba na ako patubagon ko? Di ba maoy mong tubag? Sige, ako paminawon ni mong tubag, be. Si Maria gihatagan og katungod
nga mahimo siyang inahan sa flesh ni Jesus Tuh. aron Yawa. nga ang ngaron karon nga si Jesus ang iyahang lawas mo'y ihalad para kanatong tanan. Kay aron na masabtan ba nato ba nga ang anak sa Ginoo nagsakripisyo siya nga sama kanato nga mga tao. Sama kanato nga tao. Pero it doesn't mean nakapantay siya sa Ginoo. It doesn't mean nga kanabang ang ato ang pagrespeto o pagmahal labaw pa diya sa Ginoo kay ang giingon diya sa Ginoo nga kung kinsa ang nahigugma sa iyang inahan labaw pa kanako bisan sa atong kaugalingon kung mahigugma kita sa atong kaugalingon Sa bugay explanation nimo mamo, yes or no may akong gipangayo. makasala ta sa Ginoo. Tama. Alangan mo explain jud ko kay ikaw magani mo explain ka pero tingnan mo. Dili kay yes or no may akong gipangayo. Ma'am, nya ngano man nga explain magdagdagan. Ang yes, nana siya explanation. Ang no, nana siya explanation. Ay, wala mo kung mangutana nimo gi-explain. Kung mangutana pa diya. Sige, ane na lang, laing pangutana. Para di na ka mahago kay wala magyapon na imong explanation, di ba po nako na dawaton. Ang imo Ani ma'am. Nganong why? Di wa ko mangutanag why. Kay on the first place dili man ni kantang why does the sun go on shining. Ani ma'am. Ma'am, akong pangutana, sa dihang ginidupa si Kristo sa krus, ma'am, aron pagtubos nato, kinsa mang unod og dugo, asa man na niya gikan nga nakabaton sa unod og dugo. Ay, ambot na lang. Gikapoy giugtas. Ang pangutana gani kaganina, kinsa may Asa labaw sa gikan ilaha? ang Si unod Jesus og dugo, o siya? ma'am. Asa gikan ang unod og dugo nga gitahan ni Kristo sa cross aron alang nato. Kay Maria. Good! Kung wala si Maria, ma'am, nabay matahan si Kristo sa cross? Diyos siya, pwede Sa. mabuhat. Good. Kay Maria di ay, good. Kung wala si Santa Maria, naabay Kristong mabitay sa cross. Kung mutubag ko sa imuha pong tubagon ha. Kung mangutana ko sa imo, tubagon po nimo ha. Lagi ba? Kung walay Maria day, ma'am, wala gid ay dugo ug unod nga mahala dito sa cross. Tama mali? Giingon ko kaganina nga si Maria, panudlanan siya. Ay, isa na. Ginoo. Wala ko mangutanag panudlanan ba ni ug unsa bas Maria? Kung wala gid ay Maria, wa gid ay dugo nga muagas ug wa po'y unod nga mutapot sa cross. Tama mali? Tama. So kung walay dugo ug unod nga motapot sa krus nga gikan ni Santa Maria giambit ni Kristo, makabaton ba tag kaluwasan kung wala si Maria? Ay nako. Ugtas na po. Pangutana ko, ayaw sa pangutana. Ayaw sa pangutana. Kay matubag ko. Gikapoy na magkaanin trabaho, ma'am. Ayaw pagdiretso. Ay, nako. Matubag ko sa pangutana. Ingon ka sa ako kaganina nga kung wala si Maria, walay lawas ni Kristo. Oh. So ang gitubag nako, si Maria gigamit sa Ginoo aron maipanganak ang anak sa Ginoo. Nagtuo ta ana. Pero ang Dayon, pangutana, kung wala gamita si Maria sa Ginoo, ma'am, wa gyud Kristong matao. Diyos si Jesus Oh. nga pwede siyang mugula dinhi sa kalibutan. Nganong niagi man gid sa Santa Maria, ma'am, nga pwede ra man ka siya moambag ikag langit kay Dios man ka siya. Nganong niagi pa man gid sa Santa Maria? Kay tungod gusto sa Ginoo nga mahibaw-an nato nga mga tao nga ang iyang pagkatao, ang iyang paghimo nga tao dinhi sa kalibutan. So ani, ma'am. Kana So matotal na lang, ma'am, kay para mahuman na ta, ma'am. Ma'am. So matotal na lang para mahuman ta. Ani ha. Kay mag-explain ta ni ma'am, ugmaan ta ni kadali na, ma'am. Sa lagi. So matotal ani, ma'am. Ha? Di ba niingon ka ganina nga sa paminaw sa di ba niingon ka gikan ni Santa Maria ang unod og dugo nga giambit ni Kristo aron itahan sa cross motong gi-question tigag tinuod kung wala Santa Maria nabay matahan dito sa cross. So buti pasabot kung sakto kag pamalandong kung wala di ay si Santa Maria wala jud di ay unod og dugo nga moaga sa cross tungod og alang nato. So kung walang unod og dugo nga moaga sa alang nato watay kaluwasan. In short, si Santa Maria Apelios nakatabang sa kaluwasan kay without Mary there is no Christ nga malansang dito sa cross.
Nakuha ni mong punto, ana, ma'am. Bisag grade 1 section tambis, ma'am. Makasabot gi kay ana, ma'am. Mana ka? Kumutan na. Dahapon ra. Hindi ka na kumutan na. O sige, Mm. kumutan na ko. Sige, pangutan na. Si Maria ba makauban ba nato na siya dito sa hukuman? Makauban sa hukuman. Hindi naman na hukman si Maria kay wala naman naglangit. Ang pangutan na ko kita ng mga tao. Ah, Makauban ba so, nato si Maria? Kung hukman ka, halimbawa, mamatay ka, kuan ma'am, ano ha, sampula. Kung mamatay ka, lagi-lagi, tubago na ko ha. Tumot gitubag ti ka, kadali lang. Kung mamatay ka, Makauban nato si Maria dito sa hukmanan dito. ma'am, mali imong pangutana. Kadali lang ha. Ang muhukom nato ang Ginoo, paminaw sa ba, kung klaruhon para makabalo. Pangutana lang gali di man kay balo. Di ani ba? Oy, paminaw sa para makabalo kag tarong. Sa hukmanan kung mamatay ta kaning mamatay halimbawa na mamatay karon, mo na gitawag nato hukom tinagsa. Kung mamatay ng tanang mga tao o kanang hukom general kanang tanan na kita wala mas ma'am. O ato ning palopan. Hukom tinagsay tawag ana. Karon mo atubang man kas Ginoo. Pag atubang nimo sa Ginoo kung moingon ang Ginoo nga purgatorio lang tika kay napaman kay sala nga bayran. Pero imo nang gikumpisal diri sa kalibutan, bayran lang nimo diri sa purgatorio. Oh, nawa ma'am. So kung nakabayad na kag mga indulihin sa mo ning gitawag nato mga santos ka diretso sa langit, makauban na gyud ang langit nung inahan dito. Pero mintras na pagkas purgatorio, tikangkang pa juga kinantos dito. Oh. Naaba himaya si Mama naanay sa himaya si Mama Miri. Pag-request balik. Oh, ningon ka ganina nga dili nato makauban. Hello? Hello. Oh, hello. Hello. Madungog ko nimo, bro. Loud and clear. Okay, maayo. So ningon ka ganina ang pangutanan nako kaganiha, ang tubag ako, yes or no ra imong tubag nako. Kinsa ang makauban nato didto sa hukmanan? Ang muhukom na to, Si Jesus, siyempre matubang ta. Paminaw sa ang muhukom na to, siyempre matubang ta ang Ginoo. Di man si Maria mo muhukom na to. Paminaw sa si Maria. Paminaw sa ba? Di man muhukom na to si Santa Maria ang Ginoo man. Pagkahuman na to nga hukman tas Ginoo, kumuingon na Ginoo, sige, langit ka nako. Paminaw ha. Ilangit ka nako. So kay ilangit ka, magkauban na to si Santa Maria to sa langit. Kinsa man ang manlalaban nato, si Jesus o si Maria? Ha? Kinsa man ang manlalaban nato, si Jesus o si Maria? Parehong duha, manlalaban po si Maria, manlalaban po si Kristo. Kay kung ang imong amahan manlalaban po ang inahan nimo. Oh. Tigbas gid mo. Ano sa tigbas? Ha? Si Kami Jesus ra ang matigbas? manlalaban nato. Basta sa kami matigbas? Ay sa kadali lang ma'am, ay gihagit ko nimo. Ay sa gihagit ko nimo. Kadali lang. Ma'am, ayaw ko gagita ng matigbas me. Awa ha. Basahon na akong Biblia kung kinsay matigbas. Manlalaban ang gingon sa Basahon na akong Biblia kinsay matigbas. Tanawa ha. Kaingon mo ka, matigbas yun mo. O sige. Atong tanawon na Biblia kinsay matigbas karon. Jeremias 51:23 sa King James Version ningon, og uban kanimo, tadtadon ko ang pastor ug ang iyang panon sa karniro. Kinsa may tadtadon na ko ani? Gikan nimo padulong sa pastor kay mo may giingon dire. Kinsa may matigbas ani? Katoliko? Oh no. Na. Haskang disgrasyahan nimo ani. Oh no. Basaha ang 1 Juan 2 ang gingon sa kasulatan. Naabot naman kag 1 Juan 2. Unsa man ang 1 Juan 2? 1 Juan 2. Si Kristo ang atong manlalaban. Wala. Si Kristo watay problema manlalaban. Walay problema si Kristo manlalaban po na. Si Santa Maria manlalaban gyapon na siya. Agoy, asa Maria diha? Agoy. Ha? Asa diha? Kung wala manlalaban. Ani ba? Kung wala labanin ni Santa Maria tong kasal sa kana, maulawan sila to.
Ay, layo kay mong tubakan. Unya kung wala talabanin ni Santa Maria sa atong paminaw ha. Kung wala talabanin ni Santa Maria gikan sa kaulipnan sa sala, dawaton kanya si Kristo sa iyang taguangkan. Gut jud mo sa Ginoo. Hinaag logical ni mo oy. Kadali lang ha, ma'am. Ani ma'am. Si Kristo manlalaban, chik. Paminaw sa ba? Ayaw sa sapaw. Di mo lagi, dili lagi patag mo. Gusto man gud nimo ma'am, nga ikaw rin paminaon. Sa gusto nimo nga ikaw rin paminaon. Diyan ya. Ma'am, kinsa man kung wala talabanin ni Santa Maria gikan sa atong kaulipnan sa sala, dawaton kanya si Kristo dito siyang taguangkan? Dili, di ba? Sumulan si Santa Maria dako kayo apil gyapon sa manlalaban. Uy, kumbaga sa tong ako ang gipangutanan nimo. Unsa man? Naa dito sa mabasa nato dito sa Juan ingon siya ha, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa amahan siya magtudlo kaninyo sa tanang. Unya ang Espiritu. Ma'am, ang Espiritu Santo ang manlalaban, ma'am. Dili dai si Kristo, Espiritu Santo di ay. Kung wala si Jesus, wala sa. Spirit sa Ako basahon na. Kasi wala si naunsa naman taong kamamoy mo na magagi gibakukang. Ikaw ang naunsa. Kung wala Kristo sa imuhang kinabuhi, wala po Espiritu sa Ginoo ang manahan kanimo. Ma'am, naigugma ba ka ni Kristo, ma'am? Kadali lang, naigugma ba ka ni Kristo? Naigugma ba ka ni Kristo? Mao gani nang ato ang ginasalalisan ka. Lagi klaroon ako ba? Naigugma ba ka sa Ginoong Kristo? Of course. Pero sayang ginikana, naigugma ka. Ang pangutana diha, ang naigugma kang Kristo, sa ginikana ni Kristo, naigugma ba ka? Nahigugma, kailangan jud nga mahigugma ang mga tao kay Maria, pero ito Good. Nya karon ma'am, absent tayo ma'am para ma-prove na kung naigugma ka ni Santa Maria. Sa lagi-lagi ha. Walay problema imong gi-confirm nga nahigugma ka ni Santa Maria. Imo pong gi-confirm nga nahigugma ka ni Kristo. Ayaw sa. Imong gi-confirm nahigugma ka ni Santa Maria, gi-confirm po nimo nga nahigugma ka ni Kristo. Ang akong pangutana ani ma'am ni, pwede ba nimo para ma-prove ginako dire, nga nahigugma gyud ka ni Santa Maria? Pwede ba nimo malitok sa kadaghanan na kong viewers dire, I love you Mama Miri, gihigugma ko ikaw? Ang pangutana, dili nato. Tinudanay magagang nahigugma. Tinudanay magagang nahigugma. Sama sa giingon sa kasulatan nga ang mahigugma sa iyang inahan o amahan nga labaw pa sa iyaha, dili akong tinunan. Karon, unsaon ako pag-prove? Ma'am, unsaon ako pag-prove? Kani ha, kadali ma'am. Ani ang kuana ni ma'am. Ma'am, inani ang pag-test na to ani ma'am. Kay kung moingon ka karon nga nahigugma ka ni Santa paminaw sa ani ha para makaibaw ka. Sa ma'am. Mura sa gamama man ni ron. Ani ba, ma'am? Ayaw sa sapaw. So ibig sabihin ang imo din ayaw sa laging sapaw. Kay mo kan pa ko, ma'am. Yan ni ma'am. Ang pangutana. Ani ha, ay so naunsa namin noon ni magsapaw-sapaw. Oy. Oh no. Pangutana, ang pagigugma di ay Ani sa ani ma'am. Dali radyo kayo nang moingon nga nahigugma ka sa mahal nga birhen. Sa oy, paminaw sa ba? Lagi ba? Sa muka po nimo oy, di man ka maminaw. Dali radyo kay tang moingon ma'am nga nahigugma ta sa inahan ni Kristo. Pila ra may pag-ingon diyan nahigugma ko? Question. Lagi. Question. Unsaon ako pagkahibalo nimo sa paminaw ha? Inani ma'am, since dili ka magpakita sa imong nawong, onya, wala pug ko kabalo kung tinud-anay ba jud kang nahigugma. Para ma-prove na ko nga tinud-anay jud kang nahigugma sa mahal nga birhen, ingna palihog dinhi sa atong mga viewers karon. I love you, Mama Miri. Gihigugma ko ikaw. Mahimo ba nimo? Bago ko na siya isulti, pangutan-on sa taka. Ang imo bang paghigugma kay Maria kapantay ni Jesus Christ? Ay ayaw nagunsay kapantay ba na diha? Basta ako lang ma-prove karon kung tinud-anay kang nahigugma. Ingnon nimo dire sa atong mga viewers ba nga I love you Mama Miri, gihigugma ko ikaw. Kay once din mo na malitok pakitang tao ra lang imong gihigugma. Ang giingon ka gani, gitubag na nako ang imong. Sige daw, palihog ko no kog litok kaning atong mga viewers na to. I love you Mama Miri, gihigugma ko ikaw. Matay
sa inahan sa tong Dios. Lagi, palihog kog lito kani. I love you, Mama Mary, para makita gin ako. I love you, Mama Mary, gihigugma ko ikaw. Nagtubag na gani ko. Nagtubag na gani. Oh, sige daw, be. Sige daw. Sige daw. Sa ato ang nahigugma ta sa atong inahan. Dali kayo, ma'am. Dali kay ning moingon to. Ma'am, oh, ma'am. Ma'am, dali kay tang mo anak ka. Dali kay ning moingon ta mamo nga. Nahigugma ko sinahan ni Kristo. Dali kay nalitukon. Ang question, pag-probe lang, pag-probe. Para ra gud ani ma'am nga, dali kay ning moingon nga mo eskwela ko. Ang pag-probe ani. Karon saon niya ko ni pag-probe karon nga di man ako makita imong naong. Sinani na lang. Para ma-prove gina ko kung nahigugma jud ka sa mahal nga birhen, ingna, I love you, Mama Mary, gihigugma ko ikaw. Gitubag ta na ka sa Sige daw, gitubag na kuno ko niya. Sige, go. 1, 2, 3, go. Oh no. Ma'am, I love you, Mama Mary, gihigugma ko ikaw. I love you, Jesus Christ. Mo dapat natong isulti. Lagi ba, kay nahigugma magakas ginikanan ni Kristo niya. Nganong di magkakalito ko, I love you, Mama Mary. Giingon ko na kagana nga pwede tang mahigugma sa inahan sa to ang Dios, pero di Lagi, way problema, pwede man di ay. Sige, karon. Pwede man di ay. Karon, question. Ay, ma'am. Pwede man di ay. Pwede sa kadali lang ba? Pwede dahi ta mahigugma sa ginikanan ni Kristo. To prove nga nahigugma gyud ka, palihog kuno ko, padungga ko be, I love you, Mama Mary, mahal na mahal ko ikaw. Bidaw? Ay, saan man yung love you, Jesus? Kadili man na mo akong ipalitok ni mo. Kay Jesus regid ko, kay ngano giingon diya sa kasulatan. Sa ato pa. Ma'am, inani ma'am, sa anak ra ka nahigugma sa ginikanan wala. Yes. Unsay tawag aning ma'am, imong gi-confirm daya nga sa anak ra day ka nahigugma sa ginikanan wala. Unsa may tawag aning mga tao karon nga nahigugma ra sa anak kapan sa ginikanan wala. Atong mga dinikanan sa physical na siya. Ang nahigugma ka sa anak nga mao si Kristo. Sa iyang ginikanan wala dahil yung kag nahigugma ka sa anak ning ka yap. Pero sa ginikanan yung ko wala sa yap. Unsay tawag ganing nahigugma lang ni Kristo pero sa ginikanan ni Kristo wala. Pwede tang mahigugma sa ato ang mga dinikanan. Ayaw ka kadali lang ba? Layo naman ning atong personal nga mga mama, ma'am. Dili na ni, layo na ni sa isyo. Unsa may tawag aning tawo, paminaw sa. Unsa may tawag aning tawong nahigugma ras anak sa ginikanan wala. Pwede tang mahigugma sa atong mga dinikanan. Dili ba? Lagi ako mangutanag, pwede ba tang mahigugma? Ay ma'am. Unsa bay tawag aning taong nahigugmas anak apan sa ginikanan wala. Unsa man buang-buang ba ni siya or sakto ba ni pangisip? Ang pangutana ako gapo, ang paghigugma ba nimo sa imong dinikanan sama sa paghigugma mo? Dili ani ba wala ta mangutanag unsang klaseng paghigugma na og topong ba ng Kristo wa. Ang pangutana nako aning nani, nahigugma man ka katinuoray sa ginikanan ni Kristo. Gipalitok tika, I love you, Mama Mary, gihigugma ko, ikaw man ka mulitok. So inani na lang, gi-confirm na ko karon na higugma ba ka sa anak ka si Kristo, na yung ka, yes. Sa ginikanan niya, na yung ka, nahigugma ka, wala, wala. Karon, unsa may tawag aning taong nahigugma lang sa anak, para sa ginikanan, wala. Na unsa may tawag anang giingon sa unsa may giingon dito sa kasulatan sa giingon sa Ginoo nga di ba unsa lagi tawag ani mga tao nga nahigugma sa anak apan sa ginikanan wala unsa ma'am klarohon ako ni mama pagklaruhay ta ma'am kadali la ma'am kadali ma'am magklaruhay ta unsa may tawag aning mga taong nahigugma lang sa anak apan sa ginikanan wala unsa man ni mga buang-buang ba ni sakto ba ni pangutok na ba ni gamay unsa man gyud. Ikaw tubag sa imuhang ginapanulti. Akong pangutana, akong tubag. Oh no! Ang pangutana ko sa imuha. Ano lang, sayon kayo ma'am, sayon kayo. Unsaon ako pag-probe ma'am? Ma'am, unsaon ako pag-probe nga nahigugma ka ni Maria, ngayon ka nga nahigugma ka sa anak ni Kristo? Palihog ko na kong litok ma'am. I love you Mama Mary. Gihigugma ko ikaw. Payod? Zero balance? Humana ka? Ang dili ba? Para makatuo ko ma'am, nga nahigugma jud ka ni Santa Maria, kayingon man kag nahigugma ka sinahan ni Kristo. I love you Mama Mary, gihigugma ko ikaw. Sige daw. I love you Jesus, nahigugma ko. Taon sa Jesus sa maninuon ni.
Dili Jesus akong ibuti pasabot. Wa mo ko mong tanag, I love you Jesus. I love you Mama Mary, gihigugma ko ikaw. Sige daw. Love you, Jesus. Nahigugma ako kanimo. Sa ginikanan niya. I love you, Jesus. Nahigugma ako kanimo. Sa ginikanan niya, sa ginikanan. I love you, Jesus. Nahigugma ako kanimo. Ginikanan ni Jesus, si Jesus rapod. I love you, Jesus. Nahigugma ako kanimo. I love you Jesus, gigugma ko ikaw. Check. Sa ginikanan na pod. I love you, Jesus. Nahigugma Sa ako ginikanan kanimo. ba? Sa ginikanan. Tanawa, ma'am. Ang translation sa Seventh Day Adventist, kadali lang, ma'am. Si Kristo ha, niingon diri sa iyang ginikanan sa kasal sa kana, ma'am, aning translation nga the clear word Bible nga paraphrase. Niingon no? Jesus answered katong nahotdan og bino. Niingon siya sa ginikanan. Basta paminaw sa, ma'am, para makasinabot ha. Niingon si Kristo, Jesus answered, Mother, I love you. Karon, si Kristo niingog, Mother, I love you. Gusto ba nako karong madunggan eh? Mama Mary, I love you. Gihigugma ko ikaw. Jesus, I love you. Nahigugma ako kanimo. Ayang ginikanan na pod. Sayang ginikanan. Jesus, nahigugma ako kanimo. Sayang ginikanan na pod. Jesus, nahigugma ako kanimo. Kay siya ang tinuod. Sayang ginikanan ba? Sikre, wala tay problema. Nilitok na kana. Si Jesus. Sa ginikanan ni Kristo ba? Kay nahigugma man ka ni Kristo no. Normal nga mayon kag Jesus, I love you. Karon ang imo namang kung giingon nga nahigugma di ay ka sa paminaw sa ma'am. Para maklaro na maglisod lagi kag litok ma'am. Maglisod lagi kag litok ani ma'am. Sa gaduda na ko ani og napusis ba ka wa? Oh no! Ang tao nga naposes. Akong duda ani ma'am. Walking possess jud ka ma'am. Ma'am. Akong duda ani ma'am, walking possess jud ka kay gipa-deliverance jud kag pare labing tinuod ani ma'am. Prangka lang pagka-istorya ma'am. Muriak jud ka ma'am. O siguro mo floating pa siguro ka. Manubag po na sila sa Ginoo. Ani ha, ma'am. Matod nimo naigugma ka sa anak nga si Kristo. Naigugma po ka sa iyang ginikanan nga si Santa Maria. Walay problema, I love you Jesus Christ, okay na. Karon diri na putas ginikanan niya. I love you Mama Mary. Ang dinikanan natong tanan mao ang Dios lamang. Sus ginikanan Dios. Wata mangutana kisabay ginikanan tong tanan. Ginikanan ni Kristo kung giingon, kay ingon man ka naigugma kas ginikanan ni Kristo nga si Santa Maria. Ma'am, I love you Mama Mary, gihigugma ko ikaw. Jesus, I love you, gihigugma ko ikaw. Saya na pong ginikanan. Jesus, I love you, nahigugma ko kanimo. Sayang ginikanan na pod. Ang pangutana mo ni siya. Unsa Litok ka ba? Unsa man ni pusis ka dili? Ang tao nga naposes didto na siya magsigig ampo kay Dili ba? Ang tao nga pusis ma'am, ultimo. Paminaw ha, ma'am, daghan na kayong kaso sa simbahang Katoliko aning about demonic possession. Sa deliverance sa among mga pare, padali paminaw sa mama kay murag wala man ka nakaibaw siguro ma'am. Ma'am, kadali lang ma'am. Hoy. Asa ba, ma'am. Sa daghan kayong kaso sa simbahang Katoliko, ay na musapaw man. Ma'am, walking possess man siguro ka, ma'am. Napisan ang imuhang kaugalingon. Na. Dili ka pwedeng Sige, minaw na lang ko nimo, kay Ma'am. Walking possess ka, ma'am. Ikaw ang walking possess. Sige, ma'am. Contest ang duha, ma'am. Ako, imo kong giingnan walking possess. Sige, contest ang duha. I love you, Mama Mary. Gihigugma ko ikaw. Sige daw. I love you, Jesus. Kilatan unta ni sila. Kuya, wag pangamuyo ni mo, ma'am. Oh no! Si Kristo bitaw ni Ana dito sa cross. Amahan, pasailua ko kay wala. Ingon siya, amahan, pasailua sila kay wala sila masayad silang gibuhat. Ilahi man yung pangamuyo. Kilatan unta sila. Unsa man eh? Di ba trabaho siya awa ni magdumot? Tanawa, possess gyud ka, ma'am. Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. Sige ha. Inani day mong gusto day, ma'am. In Jesus Christ's name, pahawa Satanas. Inani mong gusto? Jesus name. In Jesus name, pahawa Satanas. In Jesus name, pahawa Satanas. In Jesus name, pahawa ka ng mga espiritu nga. Lagi, inani mong gusto, ma'am? Sige. May mong gusto?
In Jesus name, pahawa Satanas, ana? Naing ana, si Jesus. Ah, sige. Hallelujah. In Jesus name, pahawa Satanas. Tama na siya. In Jesus name, pahawa siyawa. In Jesus name, In Jud. Tama. Salamat Jesus name, kaayo. pahawa Satanas. Salamat, Kinsay mo Lord. hawa na to Salamat, anedro, Ginoo. mo ro Salamat, yawa. Jud, ang imong pangalan, Lord. Lord, Oh, salamat kay Lord. sige, Ibangit ang imong pangalan, through the Lord. intercession of Amen. Mama Mary, pahawa Amen. Satanas. In Jesus' Through the name. intercession of In Mother Jesus' Mary, name. pahawa In Satanas. Jesus' name. Oh, In Jesus' name. through the Hallelujah. intercession In of Mother Jesus Mary, Christ's name. pahawa Satanas. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. In Na. Jesus Christ's name. In Jesus Christ's Nya, name. nyawa ang In yawa, Jesus ma'am. Christ's Nalipa name. nyawa mo na, In ma'am. Jesus no. Christ's name. In Jesus Christ's name. Hallelujah. Ikaw jud ang gibanggit Ginoo. Amen. Kuyaw kay kag pangamuyo, Amen. ma'am. Nga makilatan ni mga tao, ma'am. Oh, Mura kag katong naaya, kuan, ma'am. Katong kulto bitaw dito sa Agusan nga si kuan. Katong kulto bitaw nga, asa, ma'am. Kato bitaw nga deliverance nga. In Jesus name, sa ngala ni Kristo, kilat, pagawas. Lahi mo kay kilatan. oh no. In Jesus name. Thank you kaayo Lord nga nagibanggit ka Di Lord. ani ba para Thank you makabalo jud ko, kaayo. ma'am. Ani, ma'am, ani ha. I love you, Mama Mary, gihigugma ko ikaw. In Go. Jesus I name. love you, In Jesus Mama name. Mary, In gihigugma ko Jesus ikaw. Go, Christ. go, In go, Jesus go. Christ's name. In Jesus Christ. Lisod In litokon, Jesus lisod Christ's litokon. name. In Jesus Christ's name. Lisod litokon. Lord, ikaw na'y bahala sa ilaha, Lord, ka ang ginawa nila, Ginoo, dili ikaw, kundi ang mga sa mga pagtulungan nila. Kauban In ranis Jesus giingon ba, Christ's ma'am? Nga gato si Attorney Bimbim, ma'am, sa banal, nga sa Badista. Moingon rin, atol ako ni pare, kay debatihon ako ni, kay mali ang ilang pagtuo. Naunsa, minoong kapabunyag magkatoliko. Ay, ayaw ka Pilato. Ayaw ka Pilato sa itong istorya. Kay dili to Ay, Ginoo ko. karon. Ang pangutana. O ako na po ang mangutana. Ako na po yung mangutana. matubag. Unsa nang giingon diya sa Ginoo nga kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, even sa imong kaugalingon, labaw pa sa Ginoo. Dili ka mahimo na kung tinun-an. Oh, tanawa. Sa gingon, sa Ginoo. Unsa giingon sa Ginoo nga kung nahigugma ka sa imong dinikanan o imong inahan amahan nga labaw pa kanako dili ka akong Di man na, tinunan. dili man na Tapos retirado kung dili nga ginikanan nga kanang kuan, ma'am. Buot ipasabot ana sa bukisyon na nato ma-probe. Kay kun naakay kanang gitawag nato nga kawili sa imong ginikanan, dili jud ka pwede ana sa bukasyon sa Amen. pagkapari. Unlike para sa Amen. asa kadali lang ba? Kay motubag ko. Kadali lang. Motubag ko ya sa sapaw. Mao na nga kumusulod kag bukasyon sa pagkapari, ayaw na kag kawili-wili si mong mama kay ug sige kag wili para namo sige rag kawili. Nigawas gid sa seminaryo kay gusto mo banding sa ginikanan. Oh, kuha. Pero dili mo pasabot nga magdumot na kasi mo ginikanan hantod-hantod. Wapo ko resulta nga nagdumot ko. Imo nang gikutlo. Sige. Dara, I love you, Mama Mary. Gigugma ko ikaw. Asa na? I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus Christ. Pagkapinan na po na mo nagkilatan ka. Amen. Hallelujah. Salamat, Lord. Gibanggit yung kanigapo, Lord. Jesus Christ. Anya karon ang bangaw ma'am, unsaon ako pag-probe karon, ma'am? Nagasige ra kag ingon nga nahigugma ka ni Jesus sayang ginikanan wala. Jesus Christ name. Thank you. Sa ma'am, nakoy rosaryohan diri ma'am. Unsaon na to pagprohiba karon, ma'am, nga nahigugma ka sa anak apan sa ginikanan wala. Cross Lord tapos ang imong pangalan iyang gibanggit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa ma'am, ayaw sa katawa, ma'am, kay muranig na pusis ka siguro aning tungoda, ma'am. Kadali lang, mama. Ma'am, kani bang niya, ma'am? Unsa man, nahigugma ka anak ang ginikanan wala. Ay, nako. Gikutasan ng yawa. Salamat sa Ginoo. Sige. Unsa man? Kutas tanaw ni rosaryohan, ma'am. Ma'am, kutas tanaw ni rosaryohan. Kutas tanaw ni rosaryohan, ma'am. Ma'am, kutas tanaw ni rosaryohan. Ma'am, kutas tanaw ni rosaryohan, ma'am. Dili ka nang mga pagtulunan ninyo sa inyo akong duda, ma'am. Walking pusis mandagway ka, ma'am.
Christ maoy inyong itudlo, ang inyong iwali, ang gugma ni Kristo maoy inyong iwali. Dili ka na inyong mga So pagtulungan ma'am, gugugma lang ni Kristo, ma'am. Ma'am, paminaw sa So mao Oy, na siya. og God bless. og gugma lang ni Kristo. Oh, pahawa sa man eh. Oh, sibat ni ron. In the name of Jesus Christ. Pahawa. Sibat ni ron. See that? Why kaya? Oh no! Sakpa ng atik. Muna nga sakpa ng atik no. So kinsa may gamanan na ni ron, Katoliko o sila? Wala nagaduda na tani, walking possess gini. Oh, see? Mo na balanse ato.